Mga higala, kumusta? O mayong buntag ka na tong tanan. Naalang ko'y pangutana. O kini, tambag alang sa matag-usa ka ninyo, sab. Paunsa o giunsa nimo paghigugma ang imong asawa, imong bana? Tinood ba giga ka? Kaya nayo bang mga asawa, nayo bang mga bana, wala kayo insaktong pagtagad sa usag-usa. Labi na napoy mga bana nga himunog kayo sa mga asawa. Napoy mga asawa nga sama sa gyapon, no? Manakit ug managmal sa bana. Kabalo mo, ug naa mo'y laing higugmaon kana inyong asawa o kana inyong bana. Ayaw na inyong mga higala, kay kaninyong mga higala. Tama na gina sa istorya. Di gina mo ilo nimo, dili gina mo pangga nimo hangtod sa kamatayon. Kanay mo hang kapikas kinabuhi, kanay mo hang asawa kaniyong bana, mo nay mahatod kanimo sa kamatayon, nga muunong nimo bisan pag naggilaid na kagumikas katiguang. Mao na sila yung mga tao nga mo'y mo higugma kanimo hangtod sa katapusan. Yung mga kabataan, mamiya man na nimo. And I know 100% dili na magpuyo sa iyong balay. Kung dili ang tao nga maghigugma, makiguban ganimo hangtod sa imong kamatayon, kana ra gyud imong banay mo asawa. So palangga sila ipakita ang maayo nga pagmahal, maayo nga pagtagad, maayo nga pagpangga hantod kanila, ngadto kanila. Kay kana sila mo na mga tao nga makigunong kanimo hangtod sa kamatayon. Karon nakasabot na ka. Manay akong tambag nimo nga mga bana, mga asawa, higugmaan ninyo ang inyong mga kapikas sa kinabuhi. Ang Diyos magpanalangin ka natong tanan.